receptive, Lord. God, I pray, Lord God, that your presence would just fill this place. And Lord, even, Lord God, for those people who are watching online, Lord, that they would feel, Lord God, the mighty move, Lord God. Lord, that they would feel compelled, Lord God, not just to watch online, but to come here, Lord God, and join us in service. And Lord, I pray, Lord God, even sa mga tao na padung kadiri Ginoo, I pray na hatagan nimo sila og pamaagi. Lord, walang hindrances. Lord, salamat kay Lord God, that this place, Lord God, would be full. Salamat kay Ginoo, Lord God,
Takos ka sa tanan. Kanimo ang tanan, alang kanimo ang tanan, kanimo ang himayas. Lift up your hands. Takos ka sa tanan, takos
Ikaw lamang, O Dios, ang angay namong itukboy, angay namong hatagan ug paghalad sa among kinabuhi. Kay halang dun ka nga Dios. Walay lain sama kanimo Ginoo. Ug sa tanan nga butang nga aniya ning kalibutan ikaw lamang ang labaw sa tanan. Ug sa among paghinumdom sa imong pagsakripisyo, pagtugyan sa imong kaugalingong kinabuhi, dili tungod ikaw kay nakasa, apan tungod kay kami ang nakalapas. Imong gihatag imong bugtong anak aron sa among kaugalingong kaluwasan, aron sa among paglakang anaay kaugmaon. O Amahan sa langit, sa among paghinumdom sa kamatayon sa among manluluwas, tabangi kami nga dili namo kini hunaon-naon nga sama lamang sa kadaadlaw nga kalihukan, apan kini dako nga kahigayunan nga gihatag nimo kanamo alang sa among kaugmaon. Hawiran nato ang tinapay. Mao kini ang tinapay, simbolo sa lawas sa atong mangluluwas nga sa krus gilansang, sa krus gisamaran alang sa atong kaluwasan. Amahan, salamat sa tinapay nagsimbolo sa imong paghigugma kanamo nga kami unta ang mubati sa tanang balatian, apan ikaw misulti nga imo nang gitapos. Walay kulang sa imong gibuhat. Tanan nga angay nga tapuson imong gitapos sa krus sa Kalbaryo, bahin sa among espirituhanong kahimtang. Salamat kay ikaw nagsulti pagis imong mga labot, imo naming gipang-ayo. Walay balatian ang makalahutay sa among panglawas, kay ikaw man ang nagasulti, itanyag ang kamatuoran, giayo namin nimo. Amo nang giangkon karon taknaa sa among paghinumdom sa imong pagpamuhat alang sa among kinabuhi, samtang ikaw nalansang diya sa krus sa Kalbaryo. Atong kanunang pan. Pagtapos sa panihapon, gikuha niya ang kopa ug siya miingon, kini mao ang akong bag-ong kasabutan nga gihatag diha kaninyo. Sa gabi nga siya gibudhian, paghuman sa pagkaon sa paan, gikuha niya ang kopa ug nagingon, kini ang kopa sa paghatag o kasulbaran sa kasalanan kay paagi sa dugo ni Kristo. Pinasaylo kita. Ug sa atong pagduol, pangayo ug pagpasaylo, anaa ang Dios naghuwat kanato. Amahan, salamat kay kami makapasaylo sa isig katao, kay pinasaylo lamang kami. Ikaw nagsulti, kung kami dili makapasaylo, dili kami mga luwas, dili kami makakaplag sa imong grasya. Apan karon taknaa among gidawat ang simbolo sa imong dugo, pinaagi sa kopa, kay kini alang sa among pagduol sa imong presensya. Salamat sa pagpasaylo sa mga imong gipasaylo sa miduol diha kanimo, ug sa among tanan nga niya karon gihimo nimo kaming takos sa pagdawat sa kopa. Atong imnon sulod sa kopa. Awito nato ang pagpasalamat sa Ginoo, takos ka sa tanan. Daigo nato ang Dios sa atong kinasingkasing pasalamatan, halangdon, pagayubuan, pagtuboy sa ngalan ni Kristo. Kanimo ang tanan,
atok pakpakan ang buhi nga Dios, kinasing-kasing pagpasalamat sa iyang pagigugma kanato. Daygon ka, Ginoong Dios, ikaw lamang ug walay lain pa. Oh, daygon ka, Jesus. Magpadayon kita karong takna sa pag-ampo. Atong iduol una ang kalibutan, nagkaguliyang, nagkasamok-samok. Isulti man is Ginoo nga sa awahing mga adlaw makita nato ning mga butanga. Ang gubot gihapon sa Ukraine ug sa Russia wa pa natapos. Ang pag-init sa relasyon sa China ug US paagi sa pag-agresibong paglihok sa China, atong iduol sa Dios nga dili maapil ang mga walay labot ug hinaot na ay kalinaw nga makabot sa dili madugay sa ngalan ni Jesus. Amen. So ang kalibutan atong iduol sa Dios. Unya sa kalibutan atong iduol sa Ginoo pod ang nasod sa Israel. Ang nasod nga gipilis Ginoo aron kita makaila sa buhi nga Dios. Sa Dios ni Abraham, ni Isaac ug ni Jacob. Nga ato karong giduma paagi sa kinabuhi ni Kristo nga gisaad nga manluluwas. So muna ang una, ikaduha atong iduol ang atong nasod. Natay gitaw nga inflation, naatay problema sa mga corruption, naatay suliran sa bugas nga hoarding. Atong iduol sa Ginoo nga dili ni magpadayon apan ang lihok sa Dios mo patigbabaw ug ang mga tao nga naa niining mga kalihukan ma-expose, masakpan ug dili magpadayon sa ngalan ni Jesus. Amen. Ug ikatulo ang inyong personal nga mga tinguha iduol nato sa Ginoo sa pag-ampo. Amen. Unsaon nato pag-ampo? Madungog sa usag-usa, atong ipadungog sa Ginoo ang atong mga pag-ampo. Magdungan ta. Amahan karong taknaa miduol ang imong lawas ni Kristo. Anhiya karon sa pagpaliupo, pangaliupo kriya kanimo. Paminawa Ginoong Dios ang among pagpangandoy. Malinawong kalibutan. Bisan tuod na hibalo kami sa mga awahing adlaw ani-aning mga butanga. Apan kung kami imong pangutanon Ginoong Dios nga dili kami mahadlok. Mawala Ginoong Dios ang mga kagubot, kasamok sa among pangunahuna. Apan among masaligan ang imong paglihok sa tanang butang nga kami nga nagasalig kanimo dili maapektuhan kay buhi ka nga Dios. Among iduol ang Russia ug ang Ukraine, ang Amerika ug ang China ug ang kanasuran sa tibuok kalibutan. Lord, ikaw ang magpakita sa imong pagkadiyos, sa imong soberenya. Walay makabuhat nga wala kay pagtugot, walay makalihok nga dili nimo Ginoong Dios gialaw. Apan ang imong kabubuton ang mahitabo kay ikaw man nagsulti Ginoong Dios, ang imong kabubuton diha sa langit dinhi ngadto sa yuta. Among giduol ang mga nagkadaiyang mga nasod nga nangita og samok nga makakaplag sila og pagpaubos, pagdawat sa usag-usa nga igsuon ug walay tinguha sa pagsakop sa laing mga kanasuran. Apan Ginoong Dios, anaa ang imong mga saad, ang imong pulong, ang imong presensya nga mo'y muhari o mo tandog sa matag-usa nga mga kanasuran. Among giduol ang mga leader, mga presidente, mga prime minister o kinsa pa ang magduma sa ilang mga kanasuran. Ikaw Jesus ug walay lain ang mailhan ug matuboy nga maoy ilang sundon sa ilang kanasuran. Among giduol pud Ginoo ang among Pilipinas, ang among mahal nga nasod. Ikaw Ginoong Dios ang mulihok sa among taliwala. Ikaw Ginoong Dios ang muhikap sa among presidente, sa iyang gabinete, ngadto sa hudikatura, bisan ngadto sa Kongreso, sa Senate ug bisan dito sa lower house. Lord, among pag-ampo nga ang among mga leader dili magpabilin sa korupsyon apan ilang patigbabaw ang katinaw sa pagpadagan sa gobyerno sa paagi nga takos sa imong taliwala. Hatagi silang mga tao nga mukonbiktar sa mga kasaypanan. Hatagi mga tao mualirong sa ilang kinabuhi nga ilang irespetar sa mga saktong pinulungan. Pulong sa Dios ang ilang madungog. Giya sa Ginoo ang ilang madungog.
ug ang among mga leader, mga LGU, ang among gobernador, ilang konseho, ang among mayor ug iyang konseho. Bisan pa Ginoo sa among barangay, sa among taliabot nga eleksyon, hatagi kami malinawon nga kalihukan. Walay pagpandaot, walay pagpatay, apan simpleng eleksyon alang sa kaugmaon. Ginoo, ang among pagtuboy sa among nasod, mao ang among pangaliya diha kanimo. Hatagi kami timsi nga mga pananawon nga makapalipay gayud. Dili kanamo apan dihilabihan dinha kanimo. Tabangi kami Ginoong Dios nga among makaplagan kining mga butanga kay maayo ka nga Ginoo. Ikaw nagsulti kung kami mo ampo iyaha sa imong kabubuton, imo kaming dunggon, imo kaming paminawon. O karon Amahan sa langit, giduol namong matag usang panginahanglanon. Kabalo ka sa panalapian nga kahimtang. Kabalo ka sa emosyonal nga mga kahimtang. Ang among banay nga naay gipang-agian, salamat kay ikaw ang Dios nga muhatag og harianong pagtambag og among paminawon. Dili na mo isalikway ang imong pulong nga magtudlo og disiplina, magtudlo kanamo sa saktong mga buluhaton. Ikaw Ginoong Dios ug ikaw lamang ang among pagatumanon. Ikaw Jesus ang muhari. Ikaw Jesus ang magatagbo. Sa mga magtiayon nga naglalis, nag-away, hatagi silang malinawong panabot. O Ginoo, mubalik sila sa ilang sinugdanan. Ang mga panaad nga way pagbulag, bisan sa kalisdanan o kaayo sa ilang kahimtang. Amahan, among gituboy, ang among mga magtiayon, bisan pa ang ilang mga anak, o ang mga batanon sa pag-eskwela. Dili sila maadik aning gitawag nga computer games, dili sila maadik aning mga butang nga naa makita sa wifi, apan Ginoong Dios sa internet, ilang proteksyonan ang ilang kaugalingon. Dili sila magpada sa mga pagbati, apan ilang paminawon ang pulong sa Dios, ug ilang subayon ang maayong dalan. Ug dili sila magpatintal sa mga yawanong amigo, mga tao nga dili makahatag og kalipay dinha kanimo. Amahan, salamat kay ikaw ang Dios nga naminaw, ikaw ang Dios nga namati sa among pagpangaliya, ug karong taknaa mituo kami, imo nang gidungog, imo nang gipada ang mga tubag sa among mga pag-ampo. Aniya na, amo nang gidawat sa ngalan ni Jesus. Ikaw ang matuboy o Dios. Salamat sa imong kamaayo. Walay lisod sa imong taliwala sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mosultiog tuyok taigsoon atong abi-abiw ng matagusa sa pag-awit sa karaang awit na mag-abi-abi sa matagusa. Ug maginahinay na tagbalhin, love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. Tuyok, tuyok, way ulaway. Pabaga tagnaw karon. Hatag ilag tamis nga ngisi. Hatag ilag timsi nga pag-abi-abi. With the love of the Lord. Tuyok igsoon, tuyok. You with the love. Ayaw kaulaw. Pabaga gyuding now. Kay usarata kabanay sa ngalan ni Jesus. Glory of my King, I love you with the love of the Lord. One more time, sing it. Yes, I love you with the love of the Lord. Yes, I love you with the love of the Lord. I can see in you the glory of my King. Yes, I love you with a love. Oh, I love you with a love. Yes, I love you with a love of the Lord. Okay, kuwasa tagka-partner, babae sa babae, lalaki sa lalaki, managtiayon, mag-uyab, mag-ampo lang sa atas Ginoo sa inyong kaugalingon. Kung magkapares, babae sa babae, laki sa laki, abi-abiha, kuwa ka kaila, mas maayo. Mo na rason nga nung ato ning ginabuhat. Ing na imong, naapay atang igsoon, ang hitain tawag iyang kuyog.
Nanatanan ing naigsuon, wa gyud kakabaw, giunsa ka pagmahal sa Dios. Wa ka nakasinati sa iyang sakripisyo alang sa imong ugma. Ako, wa gyud ko'y labot ana. Pero tungod kay namatay si Kristo para kanimo ug para kanako, dili na pwede nga wa ko'y labot. Karong taknaa, manghilabot na gyud ko. Naa kay ugma saad sa Dios. Ang imong giagian nga kangitngit naay ugma magdag kahayag. Gamiton ko sa Ginoo alang kanimo o gamiton pud kaniya alang kanako. Salamat kay anaa ka igsuon. Gaksa imong pari sa ngalan ni Jesus. Wa gyud taon. Gakus ba? Kana bang gakus ba? Kay ba mo nang kana? Hallelujah. Wa na gyud maanad og gakus-gakus. Sige igsuon manlingkod ta katong naa sa likuran balhin ta atubangan. Kung naa kay bata makasabot ta sa likod no kayo sahay magbantay magyud ta. Pero kung wala kay batang giatiman palihog balhin ta diri sa atubangan. Mas maayo nang naata sa tubangan kaysa naa sa likuran. Ingon pa sila in English, ayaw pag backslide. Pero front slide. Slide sa tubangan, ayaw sa likod. Salamat sa Ginoo. Ato sang huwaton, ang kaigsuunan nga makaplastar, aron ta makapaminaw sa iyang pulong karong taknaan. Tanawa ko na imong tapad, biing na ayaw sa cellphone. Ing na imong tapad, ayaw sa cellphone. Imo tibuk adlaw paghuman sa panimbahon. Amen? Usahay, gamiton sa yawa ng cellphone. Mag-notes ko, pastor. Pag abot sa notes mo, ni sudang Shopee. Na. Tuon na, sige ng gaswipe. Maigsuon, atong hatagan og importansya, kahigayunan, ang pulong sa Dios. Amen? Ing na imong tapad. Pahinumdumi ko. Kung masaag ang akong kamot, aning cellphone. Amen? Atong ablihan ng atong Biblia sa Salmo, anita sa atong blessing point. Salmo ka-1, atong adtuon ang Salmo 1, sugod sa 1. Salmo 1:1. Ayaw na ipusta sa weteng, di na mo daog igsuon. Nya matunglo pa ka, ayaw na lang. Naarabay maigsuon no, grabe, mga tug simba, ang unang numero ihatag ni pastor, mao na atong itaya. Grabe ha, gigamit pa ko nga giya sa ilang pagsala. Ug tanang wa na nagweteng, musulti og. Salamat sa Dios kay nihunong nagyud sa pamusta. Uno, bulahan ang dili mamati sa tambag sa mga dautan. Umusunod sa gibuhat sa mga makasasa, o makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Ingon ng Biblia, kung gusto kang panalanginan sa Ginoo, bulahan ang dili mamati sa tambag sa dautan. Kabaw man kaigsuon kung dautan ang gisulti sa imong higala. Kabalo man gid ka. Pero nganong maulaw ta sa tao nga imo na lang tandu-tanduan bisag kabalo ka nga sayop. Ingon ng Biblia, kung gusto kang mabulahan, gusto kang panalanginan, gusto kang makakaplag sa iyang mga saad, aron ka tagbawon, mao man ay paghigugmas Ginoo, tagbawon ta sa iyang paghigugma paagi sa pagtagbo sa atong mga tinguha. Nagtudlo ang Dios, ayaw pamati sa tambag sa mga dautan. Ingon imong amigo, tikasi ra na gud, ngano gud na sunod-sunod pa kasakto, karo wa kay jamo. Sayop na igsuon, ayaw paminawa. Ang Biblia nagtudlo, kung gusto ka nga mabulahan ka, panalanginan ka, ayaw pamati sa unsa igsuon. Ing na imong tapad, dili ko dautan, pamati ako. Bulahan ang tao nga musunod sa gibuha, dili mamati sa tambag sa dautan o musunod sa gibuhat sa mga makasasa. Ayaw kunog sunod sa ilang binuhatan. Ing na imong tapad, simple lamang ning pahinumdom, ayaw sunod sa mga makasasa.
Ing na balik imong tapad ayaw sunod. Kita ba magsige tag reklamo sa Ginoo nganong wa tay panalangin ko ang atong jamo, wa tay didin. Ang problema di man naas Ginoo naa nato. Subay-subay tas makasasa, tabi-tabi, way gibuhat, wa tay bunga, nya reklamo pa tas Ginoo. Kita ang naay problema mo nagitambagan ta, ayaw kuno pagsunod sa binuhatan sa mga taong makasasa. Ikatulo, makig-abin kanila nga wala mo ila sa Dios. Ayaw kuno kuyog-kuyugan, okay man ang mo sangyaw ta, mo amigo ta para makaampo nila, pero ayaw kuyog-kuyugi ang usa ka tawo nga di mo ila sa Dios kay ngano usa ka adlaw ikaw na pud ang dili mo ila sa Ginoo. Dili pastor ilan nagyugos Ginoo bahala nang akong amigo pero ako ginang amigo. Dili madugay ingon ng Biblia kanang iyang kinaiya mahimo gid na nimong kinaiya kay nagsigi mamugkuyog. Makuha nimo ang iyang espiritu usa ka adlaw makalitan na lang kang mingon ka nga mutuo ko sa akong amigo kaysa mutuo ko sa Dios. Mao na magkaingon-ingon na noon ang atong kinabuhi. Ikaduha, versikulo 2, mo iyang kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo ug nagtuon siya niini adlaw ug gabii. Ikatulo, sama siya sa kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa ting bunga ug ang dahon niini dili malaya. Igsuon, ganahan kaayo ang Dios mo panalangin nato. Ganahan kay siya tagbaon ta. Dili tagbuon ta nga dili ta makuwangan pag-abot sa usa ka buwan, dili ta ma-short kanang mga taxi driver nga di kan tigom in English pero pag-abot sa remittance maka in English oy. Short ko sir. Hinaot di ta mabutana apan naay sobra, naay abundansya kay gitagbo tas Ginoo og nagdisiplina ta ug ang Dios nagpadayon og tudlo kanato nga mutubo ang gamay nga naa kaat sa atong kinabuhi. So ang tudlo sa Ginoo aron ta mabulahan kinahanglan kunong ang atong kalipay ang pagtuman sa balaod sa Ginoo. Pagtuman ra gyud. Ayaw na lang supak kay ikaw pag ura kang natao. Si tinta pagud imong tuig. Ang Ginoo wa pa namugna ang kalibutan, siya na ang Ginoo. So ayaw pag gara-gara nga mas maalamon pa ka sa Dios. Amen. Minghoy man taron. Usahay kinahanglan mo ta makadungog og padlong para ta mabadlungan dili magpabilin ang sayo. Ug ingon ng Biblia para ta panalanginan kung ang atong kalipay pagtuman sa pulong sa Dios ug nagtuon ta niini adlaw ug gabii mura kuno kag kahoy nga nagtubo daplin sa usa ka sapa ug mamunga sa ting bunga ug ang dahon niini dili malaya. Sa tanan niyang buhaton siya magmalampuson. Nganong wa man ka nagmalampuson igsuon? Kay wa man kay basa-basa. Wa man kay pagtuman sa Ginoo. Saad sa Dios kung magmatinumanon ka sa pulong sa Dios, sama ka sa usa ka katanom nga nagtubo daplin sa usa ka sapa. Tanang imong mahawiran, mahimong mabulahan sa Ginoo ug ikaw magmalampuson. Ingna imong tapad sugod rong adlaw. Musubay na ta sa pulong sa Dios. Amen? Ingna imong tapad balik, ayaw ko awaya kung mubadlong ko nimo. Ingon pa sila sa magtiayon, kung ang bana makasayop, ang bana mangayog sorry sa asawa. Kung ang asawa masayop, ang bana mangayog sorry sa asawa. Igsuon dawata sa pulong sa Ginoo. Amen? Promise na nis Ginoo. Amen? Ato ng tarungon atong kinabuhi aron na atay panalangin, mabulahan ang atong kinabuhi. Atong iandam ang iyang ikapu ug atong mga halad sama sa atong pagtuman, pagpasalamat sa kamaayos Ginoo sa atong tagsa-tagsang kinabuhi. Kung naamoy negosyo, tudloan ta mo, ihatagi ang imong negosyo ug ikapu. Sila mismo ang imong negosyo. Sama ka ikaw, makadawat ka din na og panalangin, mo ikapupo ka sa imong nadawat nga panalangin. Aron ang panalangin mabubo sa negosyo ug sa imo pod nga naghatag og halangdong pasalamat sa kaayo sa Dios. Okay? Manindog tayo igsoon sa atong pag-ampo, aning atong mga halad. Hawiri ang inyong mga envelope o ideklara ang panalangin.
Sa ngalan ni Jesus, kaning akong halad ug ang akong pag-uli sa iyang ikapo, mag-abli sa ganghaan sa langit ug magbubo sa mga panalangin sama sa akong pagtanom. Ako ning giduol kanimo Ginoo, ang imong gipiyal ug hinaot ikaw mahimaya ug sama sa imong saad, imong tagbuon ang tanan nakong panginahanglanon sa ngalan ni Jesus. Ug tanan nga nagtuo nga panalanginan mosultiog. Sige, igsuon mo duol ta sa Dios paghatag pasidungog ug pasalamat. And the Spirit of the Lord is inside of me. Just want to thank you all from Praise Cathedral for sharing your daughter, your pastor. She's been such a great blessing to us as Pastor Susan and I were able to host Chanel for such a time as this. 2023, I am free. And she's been able to help us at Teen Challenge. We had a wonderful tent meeting there. Miracles took place, and she was doing worship, which she loves to do, praising the Lord, and really brought the atmosphere of heaven on earth there at Teen Challenge in Fresno, California. And then we did our first Central Coast meeting here on Saturday, and boy, Chanel was in the zone like usually when I'm over there with you at Praise Cathedral Church family, and the glory of God hit that place. And at the end, deliverance, Susan and Chanel were out there casting out devil, winning the loss. A gal showed up at the right time to get delivered, and she helped us with video stuff as far as Zoom and other things on the computer. So thank you for sharing your daughter, your pastor, your friend, Chanel. We've had a great time, and we look forward to hosting her and Noel and Shawnee and whomever wants to come visit California. Let us know, and hopefully we'll be doing some ministry work as Chanel was able to help us out to win the lost at any cost, and to grab a hold of that net together to bring in
those that need Jesus. Well, thank you all. We love you. Thank you for sharing Chanel with us. And we'll do it again and again. God bless you. Have a wonderful day. Atong pakpakan ka sa pa, ang kwartet. Ana ginano kaning mga batanon, kinahanglanon gyud magamit sa Ginoo kay kundi magamit gyud na sa yawa. Kun amoy anak nga involved ni adto sa dance, atong paluapon nga dili sila magpada sa kalibutanon. Karon kabuntagon gipanalangin kita sa Ginoo paagi sa usa ka alagad. Ako ning abigo nakawali na siya diri kaniadto og naa siya kahigayunan, so ato siyang giimbitahan nga maka ministro sa atong taliwala. Di la nato siya taason sa pagpaila-ila, kaila naman ta siya ang president sa ABCOP, Association of Alliance of Bible Christian Churches of the Philippines. So nagpadayon siya sa iyang pagdala, pag-alagad sa Ginoo paagi ni ana nga ilang pundok o kalihukan. Atong dawaton sa mainitong pagdawat, Bishop Chito Ramos. Daigo ng Diyos. Amen. Amen. Praise God. Pakibati ang katabi ng magandang umaga. Good morning.
Maayong buntag. Naang nahom sa imong ngalan, no? There is power in your name. Takos sa tanan, you are worthy of it all. So praise God for that. Anyway, this morning, I would like to give a message on something that you don't usually hear. And this is about commandment number 3. Many times when we share the gospel and we ask the people, are you sure of going to heaven? And people will say, some of them will say yes. And I'll say, why? Because I follow the 10 commandments. And so I ask, can you tell me the 10 commandments? And they will say, basta. So anyway, they think they follow the 10 commandments, yet they don't even know what the 10 commandments are. Sad to say, even Christians do not know and have not memorized the 10 commandments. Have we? Can you tell me what the 10 commandments are? What's the first one? Ako ba'y, pag hindi kaya ng aking clicker, sundan na lang ako siguro kung hindi kaya. What are the 10 commandments? Number 1, you shall have no other gods before me, right? Then number 2, you shall not make for yourself an idol in the form of anything. Thou shalt not bow down to them. Number 3, that is our topic for this morning. You shall not take the name of the Lord in vain. Number 4, you shall observe the Sabbath day. Number 5, honor your father and your mother. Okay? What's number 6? You shall not murder. Number 7, you shall not commit adultery. Number 8, you shall not steal. Number 9, you shall not bear false witness. And number 10, you shall not covet your neighbor's wife and everything that belongs to your neighbor. So we will be focusing this morning on Exodus chapter 20, verse 7, which is, you shall not take the name of the Lord your God in vain. For the Lord will not leave him unpunished who takes his name in vain. Father God, we thank you so much once again for today, and thank you for the privilege, the opportunity for me to minister, O Lord, to this church. And we thank you so much, God, because we know, Lord, that you delight in the worship of your people. Father God, as we come before you, as we continue to honor you and worship you and give glory to your name, O Lord, we pray, Father, that you continue to work in our midst. Father God, thank you for the gift of music where we can express what is in our hearts, O Lord, in praising you and glorifying you. Thank you, Lord, that we can pray. But Lord, thank you also that we can worship you through your word. And this morning, Lord, we want to hear you. We want to listen to you. Lord, my own words mean nothing. It is you, Lord, that we want to hear. And I pray, Father, in the name of Jesus, that you use me, use my lips, my mind, my tongue, my heart, my whole being, Lord, as a channel of your message. And I pray that you anoint not only me, but anoint each and every one of us, Lord, that your word will become alive and will become part of our day-to-day living. Lord, let us not just be hearers of your word, but allow us to be doers of your word, Lord. Holy Spirit, empower us. Thank you so much. We give you back all the glory and honor and praise in Jesus' mighty name. Amen. Pakisundan na lang siguro ako, no? Kayo na lang ang magpindot dyan. Sa Tagalog, huwag mong banggitin ang pangalan ng Panginoon mong Diyos sa walang kabuluhan, sapagkat hindi pa walang sala ng Panginoon ang sino mang gumagamit ng kanyang pangalan sa walang kabuluhan. I wish I can preach in Visayan. I can understand most of the Visayans, no? Siguro mga 80-85%. Pero hindi ko pa kaya mag-preach. So, pagpasensyahan po ninyo.
But anyway, commandment number 3. What's in the name? What's in the name? Why can't we misuse it? Bakit hindi pwedeng basta gawin, basta banggitin na lang? Why does it seem so sacred? Pakipindot kung pwede para nasusundan na lang ako. Kasi hindi yata abot ng aking, abot ba? Abot naman, ano pala pag tinaas ko. Obviously, commandment number 3 refers to profanity. Expressions such as, Diyos ko day, oh my God, OMG, sus Mariosep, pag ginagawa pang Chinese, sumalosep, Ginoo, G, gosh. G is short for Jesus. Gosh is slang for God. Etc. Idagdag pa ho natin dyan yung pagbibigay ng pangalang Jesus sa anak. And then papagalitan at mumurahin yung anak. Nakarinig na ba kayo ng pangalang ginamit ay Jesus tapos pinagalitan at minura yung anak? I think napakamahalaga na pag-usapan ng ikatlong kautusan dahil tila hindi po ito nabibigyang halaga sa ating mga pagtuturo. Ang third commandment ay hindi lamang tungkol sa kautusan, kundi isang kapahayagan tungkol sa buhay Kristiyano na higit pa sa kautusan. These are core values that will capture our hearts and will guide us in our everyday life. And central to this commandment are the names of God. So, what are in the name of God? Ano ang meron sa pangalan ng Diyos? Siguro mas maganda, tingnan muna natin. Paano ba nagpakilala ang Diyos sa tao? How did we know God? How did God introduce Himself to mankind? Well, of course, number 1 is through creation. All you have to do is look at, your environment, look at creation, look at the sky, look at the sun, and you will know there is a designer. I read, that when the child is born, napansin nyo ba may malambot sa ulo? Kasi pag pinapanganak pala ang bata, lumiliit yung ulo, nag-o-overlap yung bungo para magkasya. And then as soon as mahanginan, babalik siya sa dati, saka pa lang siya unti-unting titigas. Grabe yung design ng Diyos, di ba? It's God's design. Pangalawa, Biblia. Of course, all we have to do is read the Bible and we will see that there is God. The Bible proclaims our God. And then of course, sa kanyang anak na si Jesus. We know that Jesus Himself is God. And then of course, sa kanyang mga pangalan, through His name, mga pangalan galing mismo sa Kanya. So what are those names? Pag isa-isay natin yung pangalan na yan. Number 1 is El. E-L. E-L means capital G-O-D, God, Diyos, Ginoo. Di ba? Ang ibig sabihin yan, the strong and the mighty one. The strong and the mighty one. And then from El came the name Elohim. In the beginning, God created. God created. Si Elohim ang makapangyarihang Diyos na lumikha ng lahat. Siya ang lumikha ng lahat. Kapag narinig mo, o narinig natin, o sinambit ang ngalang El Elohim, ang makapangyarihang Diyos, dapat tayong pagharian ng banal na pagkatakot, ng kababaang loob, at ng dakilang paggalang. And then from El, Elohim, Elyon. Elyon, the Most High God. The Most High God. Melchizedek, priest of Elyon. Minsan gumagana, minsan hindi. Priest of Elyon, according to Genesis chapter 14, God Most High.
So sa mga pangalang ito, El Elohim, Elyon, ang binibigyang diin dito ay position. Position. Ibig sabihin, He is the Most High God, the Almighty One. Siguro, pakisundan mo na ako totally, hindi ko nagagalawin para hindi na ako na-istorbo. Ano? Okay ba yan? Okay. Pangalawa, Adonai. By the way, napakinggan nyo na ba yung kanta before? El Shaddai, El Shaddai, El Elyon, Adonai. Mas maganda, pag kinanta natin to, alam natin ang ibig sabihin. Ibig sabihin ng Adonai, capital L-O-R-D, Lord or the mighty ruler. It means to judge or to rule as a mighty ruler. King of kings, Lord of lords, ruler of all rulers. He is the mighty ruler of the universe. Ito yung tumutukoy sa kapangyarihan. Power. Siya ang pinakamakapangyarihan sa lahat. And then, Shaddai. El Shaddai. God. Capital G, capital O, capital D. God, no? Pag sinabing El Shaddai, hinihuyan si Mike Velarde ng El Shaddai. Ang El Shaddai ay God mismo, no? He is all-powerful, but not in the sense of fear, but that of power to meet our needs. And here it talks about the self-sufficiency of God. The sufficiency of God. God is much, much bigger than my problems because He is El Shaddai. Pagsabi sa katabi, He is bigger than your problems. He is. Ito ay tumutukoy doon sa provision. God provides for my needs. And then, the other name is Yahweh, or we call it Jehovah. Lord, capital O, capital L, capital O, capital R, capital D. This is the most sacred of all the names of God in the Bible. Exodus chapter 3, whom shall I say who sent me? I am that I am who sent you. It speaks of the self-existence of God. But more than that, the sacred God enters into a covenant relationship with His people. Yahweh or Jehovah or Lord, siya ay nangako at siya ay matapat at tutuparin niya lahat ng kanyang pangako. God has made promises and God will fulfill all those promises. At ang binibigyan ng diin sa pangalang Yahweh or Jehovah is the faithfulness of God. Ang katapatan ng Diyos. Our God is a faithful God. Whatever God promised, He will do. God said, I will never leave you, nor forsake you. And that is true. God said, until now you have not asked for anything in my name. Ask and you will receive, and your joy will be complete. And God will do that. The next one is pater, Greek word for father. No? Ang pater in the Old Testament, ginamit lang yan ng 15 times, but it refers to the father of the nation Israel. But in the New Testament, it was used 245 times. And the focus is personal, meaning my Father. My Father. Diyos, ama ko. Ang tinutukoy dito ay relationship. Relationship. Yes, He is Elyon. Yes, He is Adonai. Yes, He is El Shaddai. But He is also our Father. He is my Father. He is the one who cares for me. And then, of course, the name that is above all names, where every knee shall bow and every tongue confess. The name Jesus. Yeshua. It means Jehovah is salvation. Emmanuel, Son of God. Jesus is the combination of all names in the Old Testament, many times referred to as God. Elyon, God the Creator. Shaddai, God the Provider. But Jesus, all things were created for Him and by Him.
He is the great provider. He said in John 16:24, I said that before, until now you have not asked for anything in my name. He is the Adonai, the coming judge. He is the ruler of the universe, and all things hold together through Him. Nung tayo po ay high school, tinuturuan tayo ng science, di ba? Hindi ko alam kung nadagdagan na, pero ang alam ko, ang atin pong Milky Way galaxy ay ginubuo ng 9 na planeta. Tama ba? Mercury, Venus, Mars. Anyway, ang sinasabi ho ng mga scientists, itong mga planetang ito ay umiikot sa kanya-kanyang sariling axis. Silang lahat ay merong axis, plural ng axis. At ang sinasabi nila, kung meron daw isang planeta na malihis kahit 1 second, mawala sa kanyang axis, magkakaroon ng universe of chaos. Magbabanggaan yung mga planetang yan. Pero bakit hindi sila nagbabanggaan? Bakit sila nananatili sa kanilang mga lugar? Of course, ang paliwanag ng mga scientists ay dahil sa gravity. Pero ang paliwanag ng Biblia, it's because of what you call the Colossian force. What is a Colossian force? The Colossian force is found in Colossians chapter 1:17. In Him, all things hold together. Di ba? It's through Jesus. Jesus holds all things together so that the whole universe stays in place. He is Yahweh or He is Jehovah. He said in John chapter 8 verse 58, before Abraham was, I am. Before Abraham was, I am. He is also Pater. Because in Isaiah chapter 9 verse 6, it says, He will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father. So the name Jesus, as I've said, is above every name. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus is Lord for the praise of His glory. Philippians 2:10 and 2:11. And the person who owns this name died for me. Pagkasabi sa katabi, He died for you. He died for you. He died for us. Ang binibigyan din dito ay pag-ibig, no? Jesus is above every name, yet He allowed that name to be mocked for our sake. So yan po ang mga pangalang ipinahayag sa atin ng ating Diyos mismo. Galing sa Kanya yung mga pangalang yan. Mga pangalang ibinigay hindi lamang upang magpakilala, kundi upang ipahayag kung sino siya at ano ang Kanyang katangian. This is our God. This is our God. Sa magitan ng mga pangalang yan, makikilala natin kung sino siya at ano siya. So what's in the name? Position, power, provision, faithfulness, relationship, and love. This God who created everything is the same God who loves me and gave Himself for me. So the next one is, where is the name revealed? Saan ipinakilala ng Diyos at pinahayag ang Kanyang pangalan? Of course, we know that it's in the Bible. All you have to do is read the Bible and you will be able to read all those names. But God also revealed His name in the lives of the people who bear His name. God, ulitin ko, revealed His name in the lives of the people who bear His name. 2 Chronicles 7:14. If my people who are called by my name, my people who are called by my name. Daniel 9:19, Lord, listen, Lord, forgive, Lord, hear and act for your sake. My God, do not delay, because your city and your people bear your name. Your people bear your name. Ezekiel 39:7, I will make known my holy name among my people Israel. I will no longer let my holy name be profaned, and the nations will know
that I, the Lord, am the Holy One in Israel. And then, of course, in 2 Timothy 2:19, nevertheless, God's solid foundation stands firm, sealed with this inscription, the Lord knows who are His, and everyone who confesses the name of the Lord must turn away from wickedness. What are we called? What are we called? Christians. Kristiyano ba kayo? Kristiyano ba tayo? What's the meaning of the name Christians? It means Christ believer, Christ follower, Christ lover, Christ obeyer. It means Christ is in you. Christ is in me. Christ is in us. Whatever we do, wherever we go, the Lord's name cannot be and will never be separated from us anymore. The name can either be mocked or praised through the way we live. Di ba, tapos na ba yung mga graduation at mga recognition day? Tapos na yata, ano? Tapos na, kasi nagklase na. Pero pag may mga recognition day, at may mga batang sinasabitan ng katakot-takot na medalya, may mga honor, anong tinatanong ng mga tao? Kaninong anak yan? Diba? Pero kapag may mga batang malpilyo, gumagawa ng hindi maganda, nagiging parang, batik sa lipunan, anong tanong ng tao? Kaninong anak yan? Pero may kadugtong, kaya naman pala. Di ba? Yun ang laging tinatanong sa atin. Ang mga tao ay pwedeng mapagpala o mainis sa magitan ng mga anak natin. Di ba? Hindi na pwedeng alisin yun eh. And many times, tayo, yung mga anak ng Diyos, ang mga tao ay pwedeng mapagpala o hindi. Actually, marami sa mga tao hindi nagbabasa ng Biblia. At ang binabasa nilang Biblia ay tayo. Pakisabi sa katabi, ikaw ay walking Bible. Mag-ingat ka. Meron ako isang kwentong nabasa at ako'y naiyak doon sa kwento na yan. Meron isang batang pulubi, isang batang grasa ang tawag nila, nangangalakal. Wala ho silang pera, kaya sa murang edad niya, siya po'y inasahan na ng mga lakal para sila may makain. Tapos ang araw, doon sa kanyang araw-araw na dinadaanan, may nagbukas na shoe store. Merong salamin, tapos meron dong sapatos na nakadisplay. At sa pagdaan ng batang ito, nakita niya yung isang sapatos na talagang gustong-gusto niya. So every time siya ay dadaan, papunta doon sa pangangalakal, dadaan siya doon, mag-stay siya ng mga ilang minuto, sisilipin niya yung sapatos. Tapos i-imagine niya na suot niya yung sapatos. Pag uwi niya, dadaan na naman siya doon, titignan naman niya yung sapatos, sisilipin niya yung sapatos. And sa araw-araw na pagdaan, napansin nung, ang tawag doon, nung sales lady, itong batang ito. At nagkaroon siya ng awa sa kanya. Isang araw hindi niya matiis, sabi niya, boy, halika. Napansin ko araw-araw, gustong-gusto mo yung sapatos, tinitingnan mo. Gusto mo bang isukat? Ay, wag ho, madumi po yung aking paa. Hindi bale, okay lang. Anong size ng paa mo? Wag na ho. Sige na, anong size ng paa mo? Size 7 po. Kumuha yung babae ng size 7. Halika, isukat mo. Ay, madumi po ang aking paa. Sabi niya, ito medyas, magmedyas ka. So nagmedyas, sinukat. Kasyang-kasya. Sabi niya, ito yung kabila. Ilakad mo. Wala ho akong pera. Hindi, ilakad mo lang. Subukan mo lang kung masarap sa paa. So sinubukan niya, nagniningning yung kanyang mata, sarap na sarap siya doon sa pagsuot ng sapatos. Tapos sabi niya, hinabad niya, maraming salamat po, hindi ko huyan kayang bili. Tingnan siya ng bayad, sabi sa kanya, ito yung sapatos, iuwi mo na, regalo ko sa iyo. First time makatikim ng sapatos yung bata. At lalong first time makatikim ng bagong sapatos yung bata. Kaya siya'y naiyak, lumuluha. Tinignan niya yung babae. Sabi niya, bakit ho ang bait-bait ninyo? Asawa ba kayo ng Diyos?
Yung babae po ang naiyak at nangumpisa, Lord, I'm not worthy. But that simple thing that she did to help the boy created a big impact on the life of that boy. And sometimes we do not realize it. But the things that we do in the name of God, the things that we sacrifice for God, are things that will even change the hearts of people towards God. Diba? Yung atin pong mga ginagawa, yan ho'y ginagamit ng Diyos para sa ibang tao. We are the walking Bible to many. We are the walking Bible to many. So pakitanong yung katabi, nakikita ba si Jesus sa buhay mo? Baka naman ikaw ay secret agent Christian. Hindi halata. Anyway, panghuling punto. How is God's name profaned? When are we guilty of breaking this third commandment? Kailan nawawalang saysay ang pangalan ng Diyos? Of course, obviously, when we take it or use it carelessly or disrespectfully, when we use it as expressions or make fun of it, konting galaw, Diyos ko dahi, oh my God, yung mga ganong pagbanggit ng pangalan na walang kabuluhan ay paglabag sa third commandment. And we don't even realize it. But you know, in the Old Testament, when the Israelites mentioned the name of God, they trembled in fear. Why? Because they know how powerful the name of that God is. And how powerful the owner of that name. Pero minsan wala sa ating pagpapahalaga. Minsan kulang tayo sa pagpapahalaga sa dakilang pangalan ng Panginoon. Pangalawa, kailan tayo guilty doon sa commandment number 3? Well, when we lift up His name without meaning. Pag itinaas natin ang pangalan ng Diyos ng walang kabuluhan, ano yung keywords dito? Number 1 is take, and number 2 is vain. Take the name of the Lord in vain. Anong ibig sabihin yan? To take means in the Bible, to pick up something. Genesis chapter 7 verse 17. And then, to lift something up on high. Psalm 28 verse 2. No? It refers to an active worship, an active honor, an active reverence. I will lift up my hands in worship. I will lift up my hands to honor God. Vain, it means destroyed, broken, lifeless, or a pile of dust. Walang saysay, nakatiwangwang, walang laman, basura. Katulad po yan ng Israel after the Babylonian captivity. Isaiah 37:26. Basura, wala. So ang sinasabi ng Panginoon, do not take the name of the Lord in vain. Huwag mong gagamitin ang pangalan ng Diyos na ito ay magsisilbing basura. Walang kahulugan. Walang kapararakan. Kapag sinabi mong mahal mo ang Panginoong Hesus at itinaas mo ang kanyang pangalan, huwag mo itong gagawin ng walang kahulugan. Do not do it without purpose, without true meaning. Never lift up His name in such a way that His holy name will be rendered empty, useless, meaningless, or a pile of dust. When we come together, sing songs of praise, lift up our hands, mention His name. Yet our hearts are far, far from Him. The Lord said, those people honor me with their lips, but their hearts are far from me. Their hearts are far from me. And if that happens, the Lord said, they worship me in vain. They worship me in vain. Masarap umiyak sa Lord. Diba? Pag ikay nag-worship, ang sarap umiyak sa Lord. Pero hindi ho pag-iyak ang basihan. May isang babae, nag-worship, iyak siya ng iyak.
Sabi nung isang tumutulong, sabi niya, nakakatuwa ka naman. Grabe ang pag-worship mo. Iyak ka ng iyak. Bakit ka umiiyak? Inaasahan niya, sasabihin niya, kasi I was touched by the Lord. Sabi nung babae, kasi naalala ko yung namatay kong nanay. Mali. Masarap umiyak sa Lord, pero siguruhin natin, umiiyak tayo sa Panginoon dahil sa Panginoon. Tayo ay kumakanta sa Panginoon dahil sa Panginoon. Kapag ang ating pagsamba ay para lang masabing tayo ay dumalo, tayo ay kumanta, wala doon ang ating puso, we are guilty of commandment number 3 because we are using the name of God in vain. So when we come to worship and honor the Lord, make sure that you mean the word that you say. The lyrics of the songs, make it true in your hearts. No? Pag kumakanta ka, wala sa loob mo, anong kahulugan ng kinakanta mo? The Lord said, they worship me in vain. Lastly, how is God's name profaned? When we take it or use it carelessly or disrespectfully. Second, when we lift up His name without meaning. And number 3, when Christ's name is mocked because of the way we live. Kapag ang pangalan ng Diyos ay napagtatawanan, nawawalang galang dahil sa mga taong nagsasabing sila ay Kristiyano, pero ang buhay nila ay taliwas sa kanilang sinasabi. When we profess to be Christians, yet we continue to live in sin, Kristiyano sa nguso, hindi sa puso. Anong sabi ng mga tao? Ayan ba? Born against yan. Born again. Kristiyano daw. Kristiyano kuno. Kakalungkot, ano? Siguro ipaliwanag ko lang ng konti. Ano ba ang pagkakaiba ng Kristiyano? Ang isang Kristiyanong totoo ay hindi nabubuhay sa kasalanan. May pagkakaiba yung nabubuhay sa kasalanan at nahuhulog sa kasalanan. Ang nahuhulog sa kasalanan ay hindi nananatili sa kasalanan at hindi nasisiyahan sa kasalanan. Siguro magandang halimbawa nito ay baboy at saka tao. Excuse me, hindi ko sinasabing kayo yung baboy. Sample lang. Yung baboy, nahuhulog sa, ang tawag doon? Mud. Pag yung baboy ay nandun sa mud, anong ginagawa? Ginungud-ngud yung uso doon sa mud, di ba? Naglalaro doon sa mud. Bakit? Nabubuhay siya doon. Pero minsan ang tao nahuhulog sa mud, di ba? Nakakita na ho ba kayo ng tao, lalo na pag tag-ulan, nahulog sa mud, iginungud ang uso doon sa mud? Wala ho, di ba? Bakit? Kapag ikaw ay nahulog doon sa mud, anong tendency mo? Umalis ka doon sa mud at ikaw ay maglinis at magbihis. Bakit? Hindi ka nabubuhay doon sa mud. That is not your life. And so, when a Christian said, I am a Christian, I am a believer of Christ, he does not live anymore in sin. Because the Bible says, 2 Corinthians 5:17, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has gone, the new has come. Wala na hong mga weteng-weteng. Sabi ho sa Romans 6, we are dead to sin. How can we live in it any longer? So kapag pinagtatawanan ang pangalan ng Panginoon dahil sa buhay natin, we are actually profaning the name of God. Ano ho yung pinabasa ko sa inyo last time? Yung next, paki-turn sa next. Ano sabi doon? Pakibasa ko yung taas ulit. Pakilakas ulit. Bishop, yun na ba malakas dito sa inyo? Sa apat. Pakisabi ho ng malakas. Ayan. Ngayon, ituro mo yung katabi mo. Isigaw mo.
Ilan na nakaturo sa iyong katabi? Isa. Ilan daliri nakaturo sa iyo? Kristiyano ka na rin lang, itodo mo na para hindi na nawawalang galang ang pangalan ng Panginoon. So let's all read Exodus chapter 20 verse 7. What does it say? You shall not misuse the name of the Lord your God, for the Lord will not hold anyone guiltless who misuses His name. Romans 12:1 and 2 says, therefore I urge you, brothers and sisters, in view of God's mercy, to offer your bodies as a living sacrifice, holy and pleasing to God. This is your true and proper worship. Do not conform to the pattern of this world, but be transformed by the renewing of your mind. Then you will be able to test and approve what God's will is, His good, pleasing, and perfect will. So as I close, commandment number 3. What's in the name? Possession, power, provision, faithfulness, relationship, love. Where is the name revealed? Of course, in the Bible and in the lives of the people who bear His name. And how is God's name profaned? When we take it or use it carelessly or disrespectfully, when we lift up His name without meaning, and when Christ's name is mocked because of the way we live. Father God, we thank you so much for today. And thank you, Lord, for the reminder, a simple reminder to us, O Lord, because we tend to take this for granted. But your name is so holy, O God, that we should respect it, that we should lift it up, Lord, with all our hearts, that we should honor it, O God, because the owner of that name is the true and only God, whose power is beyond measure, even beyond understanding. Thank you so much, Lord. We give you back all the glory and all the honor and all the praises, O Lord, in Jesus' name. Amen. Amen. Salamat, sir. Kasapa atong pasalamatan ng Ginoo sa kanabuhi ni Pastor Bishop Chito. So igsuon ka ng atong mga kumikomedya, bahin sa Ginoo, ato ng bayluan. Bayluig langit. Ay, langit ka. O, anghel ka. Kaysa musulti tagngaan sa Ginoo nga dili makapahimaya sa iyang dungog o katungdanan. Kanang atong mga kumikomedya ba nga, oh my gosh, OMG, o, ato na ng hipuson, itago, ilubong, o pasidunggan ng Ginoo. Social pag yun, oh my gosh, ay, o ba pag Diyos ko, die. Ato na ng ihunong. Amen? Bayluan nato kung expression naman papili mo nga makalingaw. Langit ka. O ka, mga ngalan nga makalingaw. Ayaw na lang gamita ang Ginoo. Gamita imo nga. Rusan yung ka. Do. Atong tarungon ang atong paambit sa ngalan sa Ginoo. Amen? Karong buntag, susama sa atong naandan sa pulong sa Ginoo. Akong basahon no, para makasabot yun ta, nga ang mga butang nga atong buhaton sa simbahan o sa iyang balay ampuanan, susama sa iyang gitudlo. So atong ablihan ang Galacia, Kapitulo 6, igsuon. Galacia, Kapitulo 6. Kung nakaplaga na ang Galacia 6, sulti ko amen. Ingon sa bersikulo 6, ang gitudluan sa Kristohanong mensahero o mensahe, angay nga magpaambit sa iyang magtutudlo sa tanang maayong butang nga anaa kaniya. So anaatay pinasahi nga pagpasalamat sa Ginoo nga natudluan kita, ug ingon ng Biblia kung kita naay mga ing-aning kahigayunan,
angayang kuno kitang magpaambit sa atong magtutudlo sa paghatag sa mga maayong butang. Sumukuha ta og halad sa Ginoo para sa kahimayaan sa Dios ug ato ning ipasalamat sa Ginoo paagi sa kalihukan paggamit sa Dios sa kinabuhi ni Bishop Chito Ramos. Kaming tulo ni Bishop Chito Ramos ug si Bishop Jean Udang magkuyog mi karon October 12. Naa siya'y grupo niya sa Manila, naa ako'y grupo sa Visayas, Cebu, naa ako'y grupo si Bishop Jean sa Mindanao ug mag-abot mi. Abot mi gatos sa among pagbiyahe sa Israel karong Oktubre 12. Ug ang nagsigilag sultig sunod na mi pastor, hinaot. Matinuod na gyud ang inyong sunod na mi. Kay ang sunod Oktubre 31, 2024. So karon pa lang mag-down payment na mo og $500 para inyo nang hinay-hinayan ang pag-ipon, pero i-down payment gyud yung 500 na anatay usa ka igsuon diri sa simbahan pastor para October 31 kuyog na gyud ko. Nag-down na gyud siya para di na gyud kuno niya siging excuse sunod-sunod. Igsuon basig di mo kaabot kay mo abot ng Ginoo. Ato sang bisitahon ng iyang dapit. Amen? Kung naa kay tinguha, naa magyunayawa, di magyo ka pangatuog Israel kay nasud man na sa Ginoo, murason gyud na panginahanglanon, negosyo sa pamandiha. Pero mukumit galing kas Ginoo, hatagig paglakang sa pagtuo ug ang Dios ang maoy mulakang. Natay usa ka magtiayong pastor na sa Bantayan. Ganahan gyud sila, ampo gyud silang makakuyog. Naay ni hatag nila og $1,500 para Israel nila. Nya 2,888 man, 1,000 sa pastor, 500 sa iyang asawa o tag 750 ba sila. Bahala na basta mo nagihatag silang duha. Gipaning kamutan in town nila. Ug salamat sa Ginoo makakuyog sila karon Oktubre 12. Salamat sa Dios. Kaya sa Ginoo basta musalig ta, di ta mo tan-aw sa kwarta kay ang kwarta wa nay kapaingnan. Kung dili ka mutuman sa Dios. Pastor, kuan man gud pastor, kuan man gud ay igsuon. Dugay na ng istoryaha kanang rason. Mo nang naatay kanta nga walay rason unta. Amen? Mumangutan ako kasi gana mo kuyog sa Israel, taas. Kinsay mo bayad? Tuo tas Ginoo, kaya lagi na. Musugod na sa pagtuo. Dili sa imong kwarta, dili sa imong sapi. Pagtuo gina ang musugdan. Kano sa ang sunod sa 2024? Oktubre 31. Sige, igsoon, atong iandam. By the way, sa atong paghatag ron, butangan ng natog note, no? Naatay namatay nga pastor, si Pastor Alan Samson, taga Inayawan. Butangan na lang ninyog slash, nya, butangan ninyog amount para sa patay, kung pila. Nya, and the rest para sa atong magwawali. At butangan lang ninyo, kay ni-commit na magitas Ginoo, nga kada naay alagad sa Ginoo, nga tawago nagbalik, mutaliwan, muhatag ta sa atong pagpaningkamot nga mo panalangin sa iyang banay. Nganong sa pastor man, di man apilang membro, kay gitawag man sila sa Ginoo, kamuwa man. Kumidjara igsuon. Ginoo ang mutagbo sa tanan, pero ang alagad magud sa Dios, pinasahi magyud ang ilang kahimtang. Mo nang ato gyud ang paningkamutan sa ngalan ni Jesus. Amen. So palihog lang ibutang ilag note pila ang sa patay, unya ang the rest automatic para na sa atong nagwali karong kabuntagon. Andam na ta sa atong paghatag sa Ginoo. Ingna imong tapad, andam na baka. Ayaw mo sigig tabi niya, wa mo envelope. Ingna imong tapad. Sige lagtabi o envelope. Napoy usa naghatag envelope niya gihimong eroplano. Igsuon para na sa buluhaton sa Dios. Manindog ta sa atong pagampo, pasalamat sa iyang pagpanalangin kanato. Amahan, salamat sa among kahigayunang nakadungog sa paghatag pasidungog sa imungan. O karong taknaa among gisubay ang Galacia 6:6 nga kung kami natudluan sa espirituhanong bahin
angay kaming muhatag pasalamat sa bisan unsa nga anaa kanamo. Dawata o Dios ang among pagtuman sa imong pulong, himayaong ka sa among taliwala sa ngalan ni Jesus. Amen. Sige igsoon, muhatag ta sa Ginoo, makalingkod ang tanan sa paghuman nimo paghatag. Amen. Pastor Shoni, sa atong pagtapos, manindog ta maigsoon, balik. Okay, praise God. Ato nang i-apply mga kaigsuonan ha. Yeah, apply na nato. Kahapon sa training na mention na nako. Ato nang i-apply, that means i-correct gyud sa Ginoo ang atong mga ways. So, mahimo lang ning fruitful kung atong i-apply. Kasi atong buhaton kung matagaan ta og command, obey ra gyud ta. Okay, so you can correct one another kung murag musipyat ang baba. You correct one another, but let this be a lifestyle that we do not use the name of the Lord in vain. Amen? Atong itaas ang atong mga kamot. Ginoo, ang imong mga katawhan, imo na silang gipanalanginan. Salamat sa kausaban sa ilang kinabuhi, o karon sa ilang pagpanlakaw, magdala sila sa imong presensya. Ang balang Espiritu, anaa kanila Ginoong Diyos. Ang ilang kinabuhi, makapadayag, nga imo na silang gibag-o Ginoong Diyos. Salamat nga bisan pa sa paggamit sa imong ngalan, imong halangdon nga ngalan. Lord, nga mga bantay ang imong mga katawhan. Akong gideklara ang panalangin as they go. Lord, imo silang panalanginan sa ilang paggagawas, pagsulod, paghigda, pagbarog, ug tanan nilang buhaton sa ilang mga kamot, imo na sad nang gipanalanginan. Salamat Lord sa mga open doors karon si Manaha. Salamat sa mga katawhan nga among masangyawan sa imong pulong. Salamat sa balang Espiritu nga kanunay nagauban sa imong mga katawhan, God. Your people are blessed. They're blessed wherever they are, wherever they go. No weapon formed against them shall prosper. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen. Shalom, shalom, shalom. Go in the power of God, the strength of God. First-timers, kung first time nimo, palihog, ari lang ta diri mga kaigsuonan. Kung first time, ari lang ta diri para amo mong maila-ila, kung amo mong mabisita, masinati nato, dali lang diri ang first timer, ang inyong gidalaga diri palihog. God bless us all. Padayon ang training sa 9:30.